Matag adlaw, adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Ikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Biyernes, Petsa 25 ni buwan sa Abril, ning tuiga 2025. Sangan sa ato Station Manager, Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar, kabisaya, Nonay B, ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa ulang tudling sa itong mga balita, sewage treatment plant sa Gregorio Tillots Memorial Hospital hapit na mahuman. Resolusyon nga gasuporta sa solar power project sa Bunawan giaprobahan sa konseho. Mga innovator sa Iligan gipresentar ang ilang produkto sa Normin Rep 2025. Sa kauluhan, Cebu Pacific nga nagpatinaw sa isyo sa pasaherong wala gipasakay tungod sa guba nga pasaporte. Dole, nagpagawas na og patakaran sa insaktong sweldo sa Labor Day, Mayo 1. NTFL CAC, wala nagpadala sa anti-discrimination complaint nga gipasaka sa Makabayan Block. Sa kauluhan, kon sa gawa sa nasod Amerika giaprobahan ang pagbaligya og training helicopter sa nasod nga Pilipinon. Balita sa kinabuhing Kristohanon, tulo ka mga Kristohanon nga bata namatay tungod sa food poisoning. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompletong detalye, gi-wiringan na kon gi-wiringan na ang sewage treatment plant sa Don Gregorio Tillots Memorial Hospital o City Hospital. Ang STP maoy mo proseso sa liquid hospital waste aron na dili bisan asa iyabo o mo contaminate sa yuta o kaha sa tubig. Requirement sa mga hospital ang mga treatment plant kon sewage treatment plant apan 50 ka tuig na ang nag-operate ang Gregorio Tillots Memorial Hospital o karon lamang ang hospital na himui og STP. Pinaagi usab kini sa paningkamot ni Committee on Health Chairperson Konsyal Pisyong Larsabal og Chief of Hospital Dr. Rachel Daguman. Aprobado na sa konseho ang resolusyon ni Konsehal Marlene Yang, chairperson sa Committee on Energy, ang resolusyon nga gasuporta sa Mapalad Energy Generating Corporation MIGC sa pagtukod sa proyekto sa solar power sa Barangay Bunawan ning Dakbayan Iligan. Naglakip usab kini sa pagtabang sa MIGC sa pagsunod sa mga regulasyon sa Department of Energy o sa pagdasig sa mga pamuhunan sa renewable energy sa Iligan City. Napasa na usab ni Konsehal Yang ang laing resolusyon nga nagmando sa MIGC sa paghatagan sa LGU og kopya sa tanang kontrata nga gipirmahan ini og sa Iligan Light and Power Incorporated. Suportado ni Konsehal Providencio Bong Abragan Jr. ang maong resolusyon nga nag-ingon nga kinahanglan nga mahibaluan sa mga konsumante ang mga detalye sa kontrata aron masabtan ang ilang mga bayranan sa kuryente. Giuyunan kini sa ubang mga sakop sa konseho ang solar power sa usa ka renewable energy nga gikan sa kahayag sa kainit sa adlaw. Alternatibo kini sa kuryente nga gihimo gikan sa fossil fuel. Mas luwas ang solar power sa kinaiyahan og mas barato pa
nga abot kaya sa bulsa. Gipresentar sa usa ka iliganon nga si Keno Michael Oy, Chief Executive Officer o founder sa Listix Incorporated, ang iyang produkto nga structural panel nga hinimo gikan sa coconut coir o bio-based high density polyurethane. Inobasyon nga adunay potensyal nga makahatag og dako nga kayuhan sa mga tao og sa katilingban. Gipaambit usab ni Sara Perez, Senior Corporate Partnerships Manager sa Plug and Play, ang ideya sa kung giunsa pagtabang sa Global Innovation Platform ang bagong negosyo pinagi sa pagpamuhunan o kolaborasyon. Sumala pa ni Reggie Punumbayan, ang presidente sa Iligan Chamber of Commerce and Industry, nga ang pagpasiugda sa Iligan Norminrep adunay tulo ka historic nga pag-abli ang Digital Creatives Innovation Hub, Iligan Investment Incentives and Promotion Center ug ang pag-abli sa Iligan Smart Cities Command Center. O karon sa balita sa kauluhan, gipatin-aw sa Cebu Pacific ang kontrobersyal nga insidente kung asa usa ka tigulang nga pasahero ang wala gipasakay sa flight paingon sa Bali, Indonesia tungod sa gamay nga gisi sa iyang pasaporte. Ang insidente ang nahimong viral human kining imantala sa social media niadtong Abril 22 sa netizen nga si Diana Natividad. Sumala pa kang Carmina Romero, tikmamaba sa Cebu Pacific, gisunod lamang sa airline ang insaktong proseso sa pag-check sa travel documents sa pinasubay sa patakaran sa Bureau of Immigration kung asa ang airline nakaron ang adunay tulubagon sa pagberipika sa visa o kondisyon sa pasaporte. Dugang ni Romero nga naabisuhan na sila sa Immigration Authority sa Bali nga dili pasudlon as ang pasahero, busa obligado nilang sundon ang mando nga dili kini pasakyon. Dili usab kini ang unang higayon nga adunay pasahero nga nababagan tungod sa guba nga pasaporte. Giklaro sa Cebu Pacific nga wala sila intensyong daoton ang biyahe ni bisan kinsang pasahero o gihimo lamang nila ang lakang alang sa kaluwasan sa tanan. Sa pagkaron, dili pa direkta nga nakikalayon sa airline ang apektadong pasahero, busa dili pa sila makapagawas og opisyal nga tubag may tungod sa detalye sa viral post. Nagpagawas na ang Department of Labor and Employment o patakaran alang sa insaktong sweldo sa mga trabahante sa pribadong sektor sa Labor Day, Mayo 1, nga gideklara isip regular holiday sa giisong Labor Advisory No. 5 Series of 2025. Yatagan og katinawan sa dole nga kwalipikado nga makadawat og doble kon double pay ang mga empleyado nga magtrabaho sa regular holiday alang sa unang 8 ka mga oras, alang usab sa overtime o lagpas sa 8 ka oras nga trabaho ang ngayang makadawat ang empleyado og dugang 30% silang inurasang suhol. Ang mga dili mo trabaho sa Mayo 1 ang kwalipikado gihapong makadawat og 1% sa ilang inadlaw nga suhol basta mosulod og naka-leave with pay sa adlaw sa wala pa ang holiday. Gipatina usab sa dole nga kon ang adlaw sa wala pa ang Mayo 1 ang natunong sa rest day o non-working day, kinahanglang makadawat paghapon ang empleyado og holiday pay basta sila ang musulod o naka-paid leave sa katapusang working day sa dili pa ang holiday. Gipanumduman usab sa dole nga ang mga empleyado nga natunong sa rest day sa Mayo 1 misulod pa gihapon sa trabaho ang kwalipikado makadawat og dugang 30% silang basic wage alang sa unang 8 ka mga oras og dugang 30% sa ilahang inuras nga suhol alang sa overtime work. Wala nagpadala ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict NTF-ELCAC sa reklamong anti-discrimination nga gipasaka sa Makabayan Block sa Commission on Elections, Comelec batok sa ahensya. Sumala pa kang NTF-ELCAC Legal Corporation na cluster spokesperson Attorney James Clifford Santos, nakita nila kini isip usa ka higayon aron mo mapagawas ang insakto sa tribunal sitting nga ang tinuod nga binuhatan sa naasoy mga personalidad sa pamaagi sa
lig-on og credible nga ebidensya. Gihimo sa NTF-ILCAC ang pamahayag human akusahan sa Makabayan na Koalisyon ang ilang executive director nga si Ernesto Torres Jr. sa pagsupak sa mga probisyon sa anti-discrimination sa ilalom sa COMELEC Resolution 11116 alang sa 2025 nga midterm elections sa pamaagi sa sumalapay red tagging sa mga progresibong magbabalaod, partikular na ni Representative Arlene Brosas. Apan gisulti ni Santos nga dapat ibasura sa Makabayan black leaders ang mga aligasyon batok ngadto kanila og loyo nga kondinahon ang mga pagpangabuso o guban pang daotang nga binuhatan sa komunistang grupo. Sa katapusan gisulti sa task force nga commitment kini alang sa whole of nation approach sa pagkapot sa usa ka inklusibo og malungtaron nga kalinaw nga walay malambigit nga unsa mang election na offense o bisan sa mga pamaagi sa hugaw nga taktika nga makadaot sa kredibilidad sa nagsingabot nga piniliay. O karon sa balita sa gawas sa nasod, giaprobahan sa US Department ang pagbaligya sa TH-73A training helicopter ang support ngadto sa nasod nga Pilipinon. Ang nasod mga helicopter mokabat sa 120 milyones dolyares o 6.8 bilyones pesos. Sumala pa sa Pentagon nga makatabang ang nasod training helicopter aron nga palambuon ang kahibalo sa Armed Forces of the Philippines pag-abot sa pilot skills. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa tulo ka mga Kristohanong mga bata sa nasod sa Pakistan ang namatay. Human nga sila ang uban pang mga kabataan sa balay sa mga ampon na biktima og food poisoning. Ang nasod mga bata gikataho nga nakadawat og kindi nga hinungdan aron sila mga hilo. Sa mga kabatanunan nga ana sa 7 ngadto sa 10 anyos, duha kanila ang nag-edad kon dead on arrival sa tambalanan samtang usa ang namatay human nga kini gitambalan. O karon sa pagbanambanan sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang nasod nga Pilipinon makaangko naman dagan sa panahon og kaaliing kaaniit sa adlaw karong panahona. Pero padayon nga makaapektar ang intertropical convergence zone sa Southern Mindanao ug easterly sa ubang bahin sa Mindanao ug dili malikayan nga magadapit sa Surigao del Sur, Davao Oriental, Davao Occidental, Sarangani, Sultan Kudarat, Basilan, Sulo, Tawi-Tawi ug ubang bahin sa Mindanao, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghihapon ug madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan sa dapit sa mga kahaponon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa Tropical Convergence Zone o easterlies. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan, ang kabugnaon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:37 ug mosahop niya sa alas 6:12 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pitjan. Sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan.